Ba't sila itong tigong tatad ninyo? Bisi ang paso, di mo paana. Ang paso. Lubot. Bisi ang paana. Yang aso, ito'y lubot ng may Sampungan. Ang paaso. Halingan sa bunot. Karon nga kusog mo aso. Ditsos baga ubo-ubo. Gawa, ako'y nagmukhanag sa Ditsos baga ubo-ubo. ano ba? Magpalit og Unggoy ng yate. Wala mo yung kagunggoy di ay. unggoy na dyan. Dali ka, masa ka magsuwat ha. Kapanahurot ng ginamosa. Ang bukli kita nang nagpalayo. Doon gamay. Ako'y dako magawag naong ba? Tatlog na yung kuan. Ay. Tatlog na yung kuan. Nara ko oy. Tara. Nambok kayo ko. John. Paduol ko ron John kay bro piti. Hindi ro jud kumaya ni mo ay. Thank you for watching. Bye taga bukid. Bye-bye taga bukid. Ala o, mga bata din Jonathan day harawan to. Oh, wa gyud wa dire. Napakapabadlong to nimo diri gahapon ma. Ay palagi kuha na si Tristan na ron nagbana na si mama. Adto na si balay. Tan. Padulong na day ko muli ani. Ang iyan sinila. Bye-bye. Dilunod sa party na tinaw kayo. Bantay ng tilog hugaw kayo sa kaha. Oh, Tiil. gahapon. Tinga naman ko paggawa sa naman ni kalit og tipasaw. Agoy gilunod ba nang tiil nga blapok ayaw nga na sapatos. Hoy dong kanang imong tiil ayaw nagilunod ang balde kay muna ba yung hasawd in taon sa imong apuhan ana. Askang gara apo di ay. Hoy hapu-hapa hapu-hapa. Wa man hapu-hapa oroy. Kuslag ba kasi ko. Kisa man. Kisa na. Sige ma. Mura na sexy dito. Aw sige ma. Lima. Nasa. Dali lang. Ora daw ko kuno ko. Dali ba kay? Pinsan ay ama. Ano dito ko? Sige. Unsa man? Inyo lagi na tawag si Berto. Nga po vlogger mo igno. Oo. Dili yun. Dili. Dili. Eh, kuan dali kay makita. Aman to yung hasil me, gitagaan man ka. Oh, nana mo buksidor. Hoy, mo na mo ulit tao nga buksidor oh. Apali. Oh. Oh, tagaan. Apali vlogger buksidor. Kuha ni Nanay Diding. Oh, Kamu. Yun. Tuani ko an. Binje. Nana ko. Binje. Nadi niya. Ano mo? Ah. Pag-ingon ni ate. Uno. Sidor. Juling. Ang bala ng julingan. Oo, sa po yung gihatag. Vlogger man ka. Gihatag mo ha. Ay, wala ay noon. Dire ka tang hulam. Nagdaot mo ingon po si Maya ko si Butyok. Oo. Suko na po to. Mo na akong pagumangkon nga vlogger o niya buksidor. Kita mo din Kuwarin video lawas mo. ma. Ano parang ilan jud. Tag 20-20 mo. Dibente dai? Buang ani. Pati ko na kong tago-tago Mario. Yes. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye, Mark. Bye-bye. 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 Thank you watching, Bob. Thank you watching. Nga tawa mi kay naulian naman si Papa. Kulangan man ta mga tao. Ibo na mi. Nawa man tong sugay katawa diri ang